kita sama sa mga Hudiyo. Ganahan ta mo pili og mangulo nato nga hapog gyud. Kana mao gyud mo dominar nato. Kana mo may sugon nga mo dumala nato. Bahala na og di mo tunong sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsoon, sa tinuod na lang, ngano nga nag-antos ta karon? Ngano nga daghan sa ato nag-antos sa kapobrehon bisan dato ta nga nasod? Kinitungod kay ang atong mga pangulo dili tanan pero daghan kanila sama sa pangulo nga gipangandoy sa mga Hudiyo. Kung ang atong mga pangulo maniguro sa ilang kaugalingon, ang katawhan maoy maglisod. Ang pangulo nga dili ka mao magsakripisyo, dili ka mao nga mag-antos, katawhan ang mag-antos. Mao na mga igsoon, mag-amping kita kanunay sa pagpili og mga pangulo nga modumala nato. Amen. Amen lagi, may eleksyon malimot man. Kung ang atong mangulo sama kang Kristo, why mag-antos? Kung ang mga mangulo nato dili maniguro sa kaugalingon, why mag-antos? Malipayon ang katawhan, bulahan ang tanan. Kung sama ni Kristo ang atong mga pangulo na gunahuna ra gyud og kaluwasan nato, itang tanan magmalipayon diha sa katilingban. So mo na itong iampo mga igsuon.